Oh, mga bay, daghan-daghan yung gaistorya ron, bahin aning sunog sa usa ka mall diha sa Cebu. Para sa mga detalye, live nga mo balita si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Dale, unsay update nato ani? Nang gabi, Chiki, nasunog ang usa ka shop sulod sa Ayala Center Cebu Mall. Kaganihan nga alas 2 sa kadlawon dinhi sa Dakbayan sa Subo. Pakita sa video sa Cebu City Fire Station ang baga kaayo nga aso nga nilukop sa lain-laing parte sa mall, especially sa H&M area. Sulob sa ilang mga breathing apparatus, perting pinangita sa mga bombero kung asa ang tinubdan sa aso o baga. Ang mga usa ka oras pud silang tinangita ay kung asa ang baga gani gipang buak nila ang bildo sa H&M store tungod kay abi nilag naa dito ang sunog. Perting basaa sa mga produkto sa usab sa H&M Chiki. Nasayran nga ang sunog dito di ay sa NCAT, usa ka accessory shop, ug dito nakita sa kabomberahan nga nagbaga ang kisami niini. Gi-evacuate pud sa Ayala Center Cebu ang ilang mga empleyado, apil na ang mga call center agents nga anaa sa high-rise building ibabaw sa mall. Isugod ang alarma sa mga pasado alas 2 ug gideclare fire under control mga alas 4 sa kadlawon ug fire out alas 4:14. Walay gi-report nga naangol sa maong sunog pero ang damage mikabot sa 2.5 million pesos. Trending yun dayon ang maong balita dinhi sa Subo Chiki tungod kay sa 2019 nasunog ang Metro Ayala nga anaa pod sa Ayala Center Cebu. Dako kayo ang sunog atong sa una og niabot og mga duha ka adlaw una gideklara nga fire under control. Apektado gani ang syudad ato kay nikatap ang smog o mga aso sa mga pipila ka barangay sa Sugbo kay wala dayon makontrolar ang sunog. Kung kinigong Ayala Center Chiki, mao'y isa sa mga madali-dali nga suruyanan sa mga taga Cebu City, maong apektado kaayo ang taga dinhi kung naay mga panghitabo niini. Normal operations gihapon kuno ang mall karong adlaw tungod kay gideklara nga safe kini sa BFP human gi-inspection. Kini matod pa sa statement sa Ayala Center Cebu nga gipadala sa ato diri sa One News Cebu. Kini ang atong balita, bye. Balik sa imuha diha, Chiki. Daghan king salamat bay si Dale Israel na mga kaigsuunan dinha.